Ako mama kay hubag. Nagdula na punta. Kay naay nag-request describe mama na po daw. Magyapon to katubad sa kapapa sa una ba? Akong mama kay ana dayon naay prices. Okay, LJ? Okay, ana. O, LJ. Mama kay way pamante. Za? Wala. Uy, pamanto. Akong mama kay gamay og tutoy. No! God, please, no! No! Wala. Mama kay hubag. Wala. Wow naman! Wow! Wow! Subag dun sa. Akong mama kay pangag. Wala. Okay. Wala. Ang akong mama kay dako og lobot. Wala. Akong mama kay botang Wala. Akong mama dili ka pa para. Wala. Ang akong mama kay flat og ilong. Wala. Lapit na to, te. Lapit na to, te. Akong mama kay gopa. Yun na. Tagay man. Kadaw si Kuya og 5. It's the motherfucking Eagle Double G. Kadaw si Kuya og 5. Akong mama kay flat og sangkot. Wala. Ang akong mama kay dako og ilong. Wala. Apit na ginamit na. Akong mama kay gamay og ilong. Wala. Apit na ginamit. Ang saman. Akong baba. Wala. Wala. Shopping. Wala. Ang akong mama kay Tarsus. Wala. Signal ng ilong. Mama kay cake shooting. Wala. Patunga mo, patunga. Madul kayo. Ang mama kay wala na'y hawak. Wala. Ikaw mo dati. Dali, LJ. Dali. Hindi nakabusta. Sige, be. Dol na din lang, be. Kani lang ba? Kani yung saan? Manipasado ni siya lang sa ilong. Ikaw daw basa. Ikaw daw basa. Ingat ako. Ikaw man. Kani ba? Anong niya? Ha? Ha? Ako man ikaw. Basta. Balik ito. Walo. Oh, sige. Ikaw, ate. Ang akong mama kay taas og ilong. Nugay pa sa kika. Walang 20. May 20 si ate. Sana all 20. Sige. Cuman. Mo na yung dog dos. Ha? Oh, di mo sa kakablog basa po. Tuluan ka na. Tara dito. Basa ko ka. Basa lang niyo. Kita ganda na yung kag-100 dito. Basa rin mo. Ha? Wow! Naluwi kayo, 100. Kabasa mo lagi ka. Ano kabasa mo ka?